Minaw po na. So, muna Carabao Super Pump. It's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel! For this video is mga tumayog birthday! Ito ba ng grupo? Ng grupo, mga igtag sa igaga, pamangkumangkon. Ang among atong birthday Super Pump, iwan ang bunturan niya, oh! Kanang naibalay nga atong nga makita ko ng atuan. Ano makabot pa meron na yung kagaoy. Mag-ingay! Badlang people! Nahinamig lakaw niya. Magyagat Super Pump mo. Nindot kay Splendor. Ato dito Super Pump. Bindoy na dia. Bindoy! Bindoy mo na ilungsod sa Bindoy diha. Yan kani. Gara sakop na po ni sa Bindoy. Nanay na umod. Dahil mga kakahuyan mga gi-under Super Pump mo. Mga mangyums. Ito siyang kahoy nga mangyums. Wanay dahon kay ge. Bagyohan ipagyum. Oh, dit. Napalibot ako. Ginsa to mga hilig mo sa kaog bongtod. Ay dada dia maada kan yung buntod. Hilig og camping ba. Deres mo adagan kayo. Then si kanis nil Jen ako itagsa mo rin motor guide ninyo. Motor pa mo guide pagyot. Yan mga mangyom si mama ko na. Mangyom bali ang uban kay tungod itong bagyo. Tenyo pag sa paglakaw init kayo bukadang pama niya payong kay hangin. So man siyang kuig na ko si Torque. Shout out po Torque. Si Ana Ros Miljin, shout out. Greetings timbaya sa imong mga grupo. Shout out, okay? Okay. Shout out sa ex ni Ana Ros na nagpa-picture atong may truck. Neil Jen yang uyabod. Shout out. Muni among palibot Super Pump mo nindot kaayo. Nindot kay Super Pump mo. Box. Oh. Nailasang diha oh, nailasang nga. Sige rang ngit-ngit. Shout out Miss Kapatag sa buntod. Ano tagyo? Perform. Dool na gyud me. Muni ang dalan oh diha magi. Ana makilid. Asya. Ana makilid. Muni Super Pump. Dinang balaya Super Pump oh, manay birthday. Ha, muna siya din ang grupo ari na masilong pa kay init kayo. Turkey tingo po Turkey. Init kayo? Init. Nailag kawari. Kanang balaya mo na siya din. Muni Super Pump mo pak. Das buntod, das kilid sa buntod na muyon mataw dire. Super Pump. Kuan na may kanang lakaw na gid mi Super Pump nya. Muni magiagian no. Muni ang dalan. Wow. Muni siya. Muni ang dalan. Dool na gid ni. Kuya kayo mga slide ka Super Pump kay kung man ka paglakawan nga dalan is mahulog jud ka sa ubos. Pag hulog nimo sa ubos patay bata ka. Super Pump mo tinuod na siya oh, handig kayo. 100 guys siya Super Pump. Handig kayo na siya. So, kuan, amping ra gyud kaglakaw dire. Amping ra kaglakaw. Ana. O nay romblon, nay galamong banig.
gila mong banig super farm. Bugnaw ka siya higdaan man mo ng banig. Magpapa. Saan nagahubas ng babaw anay ah. Super farm. Ang tubig sa baslay. Dire po nagikan dire po na yung mga tabay-tabay diha dito ubos padlong sa baslay. Ay, na yung mga Carabao Super Farm, naglantaw sila nag-vlog. Hoy, say hi to my vlog! Hi to my vlog! Kamo, mga marites kayo mong nagkuhaw, mo'y labot. Paminaw po na! So, mga Carabao Super Farm. Naglunan sila. Ibabaw. Pwede ko ilagay mong budget. Tubig na siya Super Farm. Pwede na tubigon. So, Super Farm. Napami alagi ano nga handig apo ilong balay. So, ako na pala akong vlog kay Gapa Music Man. So, ano na ko top Super Farm og pero mo sa sutaon dito na abay balon og na cake basta birthday mo na siya. Pag cake sige. Bye bye Super Farm. Don't forget to subscribe sa mga bago pa. Ito sa vlog. Bye bye.